Si! Daplin si. Wala. Yung mani. Ay! Hala, may ngani niya agmag kanang kulit. Barato ra ma'am. Pila barato ha? Siya bato? Mga bato ma'am, mga Oh. stalagmite Uy nga na bitaw to gibuak ni kuha na huwa kanang Ore sige ka na buhat oy. na ma'am. Kanang ngani bitaw to gibuak ni isi kabuak gang. Oh. Gang, si isi mo nakabuak. Muna siya na siya. Naman ko nakapalit ko gunaan ni kanang isa yan na kanang kwanto wa Holy Family gibuak so anak. Ato nga to. Ikaw nagamaan Ha? niya? Oh. Dili Holy Family. Ato. Holy Family pa day na. Atong Na sa ba day? tumoy ba? Oo na. Pero lahi to ang Holy Family katong tindog. Ah, barog katong murag brown siya. Ngani John siya. Mo na giingon ni Muyay. Oh, isa si Maureen. Santo ninyo ma'am, nindot kina siya ma'am, kay na siya minerals. Oh, ako rin gabuhatan na ma'am. Talent Ito, naman ba? Tagpila pod. Kani mga souvenir ako, mga ball design ako ma'am, tag 250 ra ma'am. Katong huwa kay 100 ato na napalit. Suroy dito sa Discord ba. Santa Niño. Nindutan. Nasa gigamit po ni mo ani ya? Mga bato na siya ma'am, stalagmite. Ah, kanang gipag ko ani mo? Dremel kanang electric. Ah, nasa ka ayo. Palit ani ba? Kaning kuan o? Kanang sa mukha. Da star share oh. Oh, natural na siya nga magsiga-siga. Unsa na nga bato lagit? Salangog kanang stalagmite. Ah, kanang mga tinuno nga naganana. Palit ka og kuan yay kanang kuan oh. Di ba kana bang Santo Niño baron nga na. Nanay nagpahit ka. Yung kadagan ba? Ah, grabe pod. Ala, kalain. Nganong uhoy?
nice po na siya. Kay Kwan, bulaklakin. I think go and find my Kinsa ka na ba? Huwag mo nga na. Di na inyong ako. Ha? Asa man sa? Kana ganan ko ana yay. Kasi likod yun ka. Hindi kay siya na ikot ba? Oh. Pisare. Asa man? Ikaw gama? Ato magtagpay ka ng mga Lourdes all family. Kasapin one isa matawad na naman. Gani huwayay na. Dapuak? All family. 500 na lang yung bigay ko. Paubos na lang ito mga. Hoy, Kuya Wa, murag made in Philippines yun. Si Turtle. Cute kayo. Ha? Gusto mo may ganitang discount ma'am. Para makabandit ka. May engine doon. Pagkita. Dalawang pagkita pa kung ganito na lang gusto mo kailangan marami. Kaya bigay ko para makabandit. Pwede ba pa-picture to? Kumuhata pag donation. Okay. Sa pila ramang kaha. Isod nang imuhang ko na niya. Pwede lang. Kuya ko, pwede, pa-picture ko.
Dili ma'am, lain tanan po. Kung ka Ah. man ano ma'am, ini ko taon-taon. Aso, Mong kagon? lain-lain Lain design design. every day, every night. Ikaw kagamana doy? Naman kung Sige ko. ikon ganito no. Ha? Paano na siya? Lain-lain nga Ang lagi bat? sa ma'am. Hmm. Ano yan atong gi-upload na sa TikTok. Wala nice lagi na ko. Lain-lain lagi. Lagi. Nice to. Wala ko do. So ikaw gagama na. Lain-lain lagi design. Dili lang pares. Alpan na po. Muna mo ang talent. Hindi pa oy. Cute kayo, no? Murag eh. Kuan ko lagi yan. Pagam na unya.